journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani-ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, pagbisita sa mga piniriso sa Amas Provincial Jail sa Kidapawan City, temporaryong gisuspinde. Droga! Naharang sa checkpoint sa TF Davao sa Barangay Lasang. Sa detalye sa itong mga balita, nasakpan sa mga jail guard sa Amas Provincial Jail sa North Cotabato ang mga kontrabandong gipalaman sa kamuting kahoy. Sulod sa kamuting kahoy, ang mga tabako, busa, gisuspindi una ang pagbisita sa mga persons deprived of liberty kon PDL. Ano ang report ni Lizel Banga? Temporaryong gisuspende ang pagbisita sa mga pineriso. Human nga naharang sa mga jail guard ang usa ka ginang nga adunay dalang 18 katabako nga gisuksok sa dagkong kamoting kahoy. Sumala ni Jail Inspector Joe Anthony Gargarita, ang warden sa North Cotabato Provincial Jail sa Amas, Kidapawan City, nga sugod kagahapon Hulyo 26, giban una ang mga bisita nga buot makita og hatdan og pagkaon ang ilang mga kapamilya nga naa sa sulod prisuhan. Gibutyag ni Gargarita nga mag-agad lang sila sa mando gikan sa kauluhan kung kano sa ibalik pag-abli ang alang sa mga bisita. Ginaban lang namon anay siya ma'am nga hindi siya bawal na siya magdalaw or magkuhan sa mga paabot para sa iyang relative o diri ma'am sa sulod. Matod ni Gargarita, dugay nang naka-lockdown sa bisita ang prisuhan tungod sa COVID-19. Apan tungod sa mga panginahanglanon sa mga pineriso, gitugutan niini ang pagbisita sa mga pamilyang buot mo paabot og mga pagkaon ngadto sa ilang kapamilya nga anaa sa sulod. Sa aton nga paabot system subong kay ang aton nga jail na sa lockdown status pa, wala pa mga bawal pa ang face-to-face visitation. To kwa naman para maka-augment siguro sa ilang mga needs dire, nag-receive kami sa mga paabot. Dugang ni Gargarita nga dili na lang nila pasakaan og kaso ang babayi, apan ilahang imbestigahan ang haddan unta sa tabako. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nalunod tungod sa dagkong balod ang usa ka motorbangka sa kadagatan sa Surigao del Norte sakay ang 29 ka mga tao. Malampuson hinuon kining na-rescue sa Philippine Coast Guard ug Maritime Police. Samtang na-rescue sab sa Coast Guard ang usa ka pampasaherong lansya nga nakasugat og dagkong balod sa Hinatuan Island human sa Facebook Live sa usa ka pasahero niini nga nakakuha og atensyon sa mga netizen. Ani ang report ni Leo Febra. Yung gala, ikot sakali ng Coast Guard. Surigao. May matabangan ba yun? Kalihog. Makita sa Facebook Live sa pasahero sa MV Benz Gabriel nga si Brian Lee ang dagko kaayong balod sa party sa Hinatuan Island sa Surigao del Norte pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Nasudlan na og tubig dagat ang ilang sakyan busa na nga hadlok na ang mga pasahero. Ang gihimo ni Lee maoy nakamatikod sa mga netizen og naghatag og alert sa taga Philippine Coast Guard sa Surigao del Norte. Bali po may tumawag po sa amin sa Coast Guard Station sa Surigao del Norte po at kinonfirm po namin, verify po namin yung incidente po na nangyari through video or
Facebook Live po na ginawa ng isa sa mga pasahero po doon. Sakay sa MV Vince Gabriel ang 47 ka mga pasahero ug 8 ka tripulante gikan sa Siargao Island Dapa Port nga padulong unta sa Surigao City. Naabtan sa taga Coast Guard sa laod ang gisakyan sa mga pasahero ug gigiyahan na lang kini sa paglawig hangtod nakaabot sa destinasyon. Naligtas naman po at matiwasay po nakarating sa pier po ng Surigao City lahat po ng pasahero at ng mga crew. Samtang malampusong nasalbar sa taga Philippine Coast Guard ug Maritime Police ang 29 ka mga tawo nga sakay sa motorbangka nga nalunod sa kadagatan sa Bukas Grande Island sa Surigao del Norte niadtong Sabado sa udto. Crew sa nalunod nga motorbangka ang tulok sa mga nasalbar. Nalunod kini tungod gihapon sa dagkong mga balud. Kami po dito sa Coast Guard Station Surigao del Norte at kasama po ang aming mga substations within AOR ay palagi po kami nakahanda 24/7 po no, na mag-responde sa mga hindi inaasahang pangyayari kagaya po ng nangyari sa MV Vince Gabriel 4. Pinapaalahanan po namin ang publiko at maging vigilant po. Padulong na unta mga ligo sa dagat ang mga sakay sa nalunod nga motorbangka nga apil sa ilang team building activity. Nagpahimangno ang mga otoridad sa mga tawo nga mosakay og mga di pampasahirong lantsa o motorbangka nga makisayod permis sa mga ahensya sa gobyerno sama sa Coast Guard ug Maritime Police aron magiyahan sa ilang biyahe sa pagtabok sa mga isla. Leo Febra, Newsline Philippines, Surigao del Norte. Stay safe. Walay mausab sa quarantine classification sa Davao City nga General Community Quarantine kung GCQ with heightened restrictions human madiskubrihan ang unang kaso sa Delta variant sa COVID-19 sa syudad. Gawa sa Davao, na-detect sab ang Delta variant sa Tagum City nga klase sa virus nga paspas mo takod-takod ug makamatay. Ani ang report. Delta variant man na siya or dili, it has to be fast. Gianunsyo ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga magpabilin ang Davao sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Kiniluyo sa natalang unang kaso sa Delta variant sa COVID-19 sa syudad. Sumala sa mayor, kinahanglang matrace ug ma-isolate dayon ang close contact sa pasyente. Wala tay changes. It's still the same for Davao City. It's symptom screening and the random checking kung asa kagikan na traveler. And then for our border, for our checkpoint na border siya sa Picas region, we still use the RIATF and RTF na joint resolution in implementing kanang screening of interborder travel. Gikumpirma ni Dr. Michelle Slosser, ang spokesperson sa COVID-19 Task Force sa Davao City, na nakarecover na ang pasyente sanglit fully vaccinated na kini. 15 ka tawo ang close contact sa pasyente nga kinahanglang i-isolate. Mild lang po because of the nasal congestion and body pain. The patient is living alone, therefore yung mga close contacts niya po na na-identify natin are all from the workplace, around 15. The patient or 15 packs po or 15 people po were identified to be close contacts and they were all swab po. As June 27 naman reported to be positive, and then June 28 to July 11 the patient is quarantined at Palm Residence Inn 14 days, and currently the health status is recovered po at the moment. And then the action plan that we have done together with the Department of Health is a retracing of those close contacts. And then of course the patient itself para po ma-reswab natin, and then we have to make sure po na quarantine po sila. Bisan ang pasyente sa Delta variant sa COVID-19 sa Tagum City, naka-recover na sab. Sumala ni Dr. Arnel Florendo, ang City Health Officer sa Tagum. Fully vaccinated sab ang pasyente ug wala history sa pagbiyahe. She is a frontliner unya sa iyang boarding house, so medyo restricted ang mga movements niya. And based among initial nga contact tracing nga gihatag sa amoa, nasa gi-declare nga 5 ka buok nga iyahang na contact during that time nga nasa movement from the boarding house to sa iyahang mga gitrabahoan. Presently ang ato ang Delta variant patient fully recovered na siya. Nag-test na siya negative.
mild ang iyang symptom during that time, fully immunized siya, and I'm quite sure nga isa na sa nakatabang sa iyang anong wala na grabe ang iyang sakit, no. So I would like to clarify, pag fully immunized ka, protected ka sa hospitalization and sa severity. Although posible ka nga matakdang gihapon, pero at least mild to asymptomatic or mild ang mostly nga maiguan, ano. Contact tracing ang ipaspasan karon sa Task Force on COVID-19 sa Tagum, hilabi na sa mga direct contact sa nakakuha og Delta variant. Gipasabot sa DOH nga dili gud basta-bastang mo grabe ang usa ka pasyente sa COVID-19 kung nakumpleto na kini og bakuna, hilabi na karon nga nakasulod na ang Delta variant sa Davao Region. Gimanduan ni President Rodrigo Duterte ang Kongreso nga ipasa ang Unified System of Separation, Retirement and Pension sa military uniform personnel aron mahatagan sila og maayong benepisyo sa panahon nga sila moretiro. Kini ang gimando sa presidente sa iyang katapusang State of the Nation address kaganiha. Apan matud sa presidente, ang makabenepisyo lang niini ang mga bag-ong mosulod sa serbisyo. I am asking Congress to pass a unified system of separation, retirement, and pension of military and uniformed personnel to maintain government fiscal flexibility and provide adequate benefits and remuneration to our men and women in uniform. This shall apply only to the new entrants of the military and civil. Hindi ho lahat. Cannot be that we have to pay so many, even the salaries of the retired. They get a chunk of the big budget. And if we include the new entrants, the funds available for them would not be enough. At tangi! Ubang lugar sa Davao del Sur gideklara sa militar nga cleared na sa NPA. O drug den sa Butuan City, gibungkag sa PIDEA. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Tumaya at manalo sa PCS o Lotto. Sa bawat bili mo ng ticket, nakakatulong ka na sa kapwa mo at pwede ka pang maging milyonaryo. Tara na! Gideklara na sa 39th Infantry Battalion ang daghang lugar sa probinsya sa Davao del Sur nga cleared gikan sa NPA ug mga supporters niini tungod kay namalhin na sa laing lugar ang mga rebelde ug ang uban nagsurrender na sa gobyerno. Hilabi na ang ilang mga tag-as nga lider sa kalihukan. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Gideklara sa 39 Infantry Battalion sa Philippine Army nga cleared na sa mga rebelding New People's Army kun NPA o mga supporters niini nga naa sa ilang area of responsibility dinhi sa probensya sa Davao del Sur. Sa pakiginabi sa Newsline Philippines, pinaagi sa telepono, gipasabot ni 39th IB Battalion Commander Geoffrey Carandang nga ang mga lugar nga naa sa geographically isolated and disadvantaged areas kun gida ang masulod na sa ilang retold community support program. Sa ating sa yung mga napasukan natin ng mga community support program last year, so we already declared it cleared, peaceful and community resilient communities ready for development. Ito po ay after na napresenta po natin ito sa provincial government of Davao del Sur, no, sa during kinandak natin
Area Clearing Validation Board. Sumala di karandangan naa sa 16 ka barangay sa pipila ka mga lungsod sa Davao del Sur ang nasulbad na ang insurhensiya. Human natagamtam na sa katawhan ang mga programang gitunol sa gobyerno, hinungdan nga nakuha na nila ang suporta niini. Except Santa Cruz at hindi po sa amin yan. Tako po siya ng 73rd IB. Yung mga 16 barangays na sinasakupan ng Magsaysay, Matanao, Iblawan, were already cleared na po. Gipasalamatan sab sa 39th IB ang mga lokal nga gobyerno nga mitabang sa kampanya sa End Local Terrorist Armed Conflict on ILCAC aron di na maorganisa sa mga NPA ang mga lumad, mga kabataan o mga mag-uuma sa kabukiran. Gipasabot ni Karandang nga namalhin na og laing dapit ang mga NPA ug daghan na sa ilang mga commander ang nag-surrender. As of now po, no, sa base sa ating mga information na lumabas na po sila sa Davao del Sur. Although hindi po natin ito pinagpapawalang bahala na sila ibabalik, but handa po yung ating kasundaluhan. Pero ayon sa aming mga impormasyon, nasa Karatig probinsya po yung mga dati po nating tinutusig po. Sa kasamtangan, ginatutukan sa 39th IB ang away sa tribo kun pangayaw. Kauban na kapulisan ug lokal nga gobyerno sa ubang dapit sa Davao del Sur aron nga masulbad na sab ang mga pinatyanay nga gikalambigitan sa mga indigenous peoples. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. Naharang sa joint checkpoint sa TF Davao o Bunawan PNP sa Barangay Lasang, Davao City ang usa ka negosyante nga naay baril o biyahedor nga naay dalang illegal nga droga. Wala makalusot sa Davao City ang usa ka Jazer Nachor Espartero, 32 anyos, negosyante o residente sa Block 37, Lot 16, Freedomville Subdivision. Buka na sa sahan na Cavite, human kini magdaladala og punto kalibre 45 kagahapon sa kaadlawon. Nasakpan ang suspect. Dihang gi-inspeksyon ang iyang pick-up nga naidalang kalibre punto 45 nga pistula nga dunay 7 ka mga bala. Samtang pagka-alas 2 sa hapon kagahapon, naharang sab sa lasang checkpoint ang usa ka Arnel Alberca Pacquiao, 38 anyos nga taga Cabanatuan City, Nueva Ecija, nga nagdaladala og marijuana sakay sa iyang pick-up. Ang droga nagkantidad tanan og 13,200 pesos. Parehong nga preso na karon sa Bunawan Police Station ang duha ka mga dinakpan ug napasakahan na sab og kaso. Gipasalamatan ni Colonel Darren Cumia, ang commander sa Task Force Davao, ang tropa sa walay pagluag sa ilang inspeksyon. Nag-inspekto lang yun, no, sa Task Force Davao sa PSX sa Bunawan, mga tanang sakyan na masulod sa Davao City. Ang uban po na nato ay mga information na dawat, pero kasi na insidente, nag-iimuslan lang yun nato ato ang pag-check sa mga bagahe, sa mga sakyanan, sa mga motorista. Naaresto sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 13 ang 5 ka mga drug personality sa gilusad nga drug bypass operation nga may resulta sa pagkadiskubre sa usa ka drug den. Gilusad ang operasyon sa PDEA kagabi Hulyo 25, 2021 sa Purok 5, Octagon, Barangay Bading, Butuan City nga may resulta sa pagkaaresto sa mga suspect nga giila sa PDEA nga sila Erwin Lamparas, Roy Lamparas, Fidel Reyes, Domingo Ramos ug usa ka menor de edad ang na-rescue. Nakasignit ang operatiba og 15 gramos sa shabu. Ang mga dinakpan, pangkasuhan o paglapas sa Section 5 kung paggamit og illegal nga droga, Section 6 kung pagmaintenar og drug den, Section 7 kung pagbisita sa drug den, Section 11 kung possession sa illegal nga droga o Section 12 kung possession sa drug paraphernalia sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Padayong naningkamot alang sa pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon ang mga residente sa Barangay Malawanit sa Magsaysay, Davao del Sur nga labihang naapektuhan sa kusog nga pagtayog sa linog nga magduha ka tuig na karong bulan sa Oktubre. Buot nilang mukayod
Bisan og naapermi sa peligro ang ilang kinabuhi, hilabi na nga daghang yuta sa lugar ang nangaliki og naay nagka-landslide. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Paglinaw, nabiyaan na mo ang mong mga tanom, nya wa naman may ka panguma kay di naman may kadtog bukid kaya nga mong agianan da na kuan man landslide pod. Magduha na ka tuig karong Oktubre 16, 2021 ang kusog nga pagtayog sa linog sa Magsaysay, Davao del Sur. Din ang usa sa labing naapektuhan ang barangay Malawanit nga may resulta sa pagpangliki sa umahan ug nangahugmak ang kabalayan. Usa sa naapektuhan ang 52 anyos nga mag-uumang si Samuel Manipi nga halos usa ka tuig nga nawad-an og panginabuhian kaya nadol sa fault line ang iyang dulan usa ka ektaryang sagingan. Apan, paspas nga nakabangon ang barangay Malawanit kay kapintulo ka bulan lamang silang nagpuyo sa mga tent sa evacuation center human nga gipatukuran dayon sila og housing units sa National Housing Authority o gitabangan sab sa Department of Agriculture kun DA ang mga mag-uuma. Kanang mga sidling panghatag mao na nga mong gibalik pud og tanom didto. Kay katong unang na kuan sa DA, unang panghatag damage naman to. Damage kay nabagnaut nya namatay ng uban sa kuan bagnaut. Na mayo gani karong bag-o kay di tagaan na pud may. Amo na pud nang among gitanom didto atong ting ulan. Ang ubang mag-uuma naningkamot pa nga mahibalik sa normal ang ilang panginabuhian. Doon ay pipila nga sa pagkakaroon, di pa gyud sila kabangon, yang uban wa pa ka-adjust. Pero ang uban katong kugihan sa pagkakaroon sa Vicente gyud ang ilang pagkaon kay doon na naman sila gibilin nga mga tinanom nga saging panahon pa sa linog. Katong wala pa linog, nagboylo sila pananom sa normal pa among pagpuyo sa blasan. So, pag abot sa linog, paglugsong na mo, nagpasalamat mi kay gipahimutang mi ni Mayor Dabin, pinagi siyang pagpalit og lote nga gihimo nagkaroon namo nga permanent house. Pero dili po mi magsalig nga naa lang mi diri permanente. Among gikatkat ang sitio Blasan nga mao'y hilabihang naapektuhan sa magnitude 6.7 nga linog niadtong higayuna human nga hinay-hinay nang namalik ang mga mag-uuma sa ilang pananom luyo sa kadelikado sa lugar. Sanglit na identify sa MGB ang fault line sa lugar nga nagkonekta sa tulunan North Cotabato. Dili na magamit ang Blasan Elementary School human nga nakita ang daghang liki sa ilang building apan baliwala sa mga mag-uuma ang giingong fault line aron lang silang mabuhi. Mangisog rin may ari sir kay naman dire mo ang mga hayop. Hindi pwede dito magdalag ka ng hayop sa ubos ka, may katugwayan. Morning nagi ko karon ri sa bukid jer bisan tuod gamay ning kuang mga pananom nga mais. Makapagaling lang ko ani bisag mga kasako. Mubugas naman siya pud og mga 60 kilos. Dara pud may makuha konsumo panahon pud sa kanang mangumana pud may balik. Sumala ni Barangay Kapitan Dennis Silves, dili nila kapugnan ang mga mag-uuma nga mobalik pagkatkat sa City of Blasan, bisan anaa pa ang kabalaka nga mausab ang kusog nga linog. Aduna tay mga pagpangandam although ato silang gibalhin para mahimong safety ilang kinabuhi. So ang gihimo nato pinagi sa ayuda sa LGU gibutangan sila relocation site pero sa pagkakaron dili man nato lalis nga kinahanglan po nilang panginabuhian unya ang source man gud sa ilang income is farming. So dili pod boto sabot nga ibutang nato sa location site ang ilang panginabuhian ato na pong i-abandon. So sa pagkakaron bisan pa malipayon ta nga kami pod sa part sa local government unit no partner nato si Mayor nga ang mga tao na ginahinay nagbalik sa pag-uma. Adunay 130 ka pamilya ang nagpuyo sa relocation site ug kasagaran sa mga bakwit, pulos mga mag-uuma, mao nga bisan risgo sa ilang kinabuhi ang pagbalik ug ugmad sa ilang kaumahan dinhi sa Sitio Blasan, wala sila'y mahimo. Sanglit gikinahanglan nila mukayod aron adunay ikahukad nga pagkaon sa ilang lamesa ug aduna sab sila'y produktong mabaligya sa merkado alang sa ubang nagkinahanglan sa ilang abot. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Magsaysay, Davao del Sur, stay safe.
kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!